Kabahin sa update sa nitabong hit and run sa miaging Domingo, Oktubre 6 sa alas 4:40 sa kadlawon. Aduna nay identity nga nakuha ang Traffic Enforcement Unit Agency of Mandaue ug Mandaue City Police sa nag-iya sa SUV nga mibangga sa motorsiklo nga mikalas og duha ka kinabuhi. Anang report ni Mark Reggie Abella. Patayong pasahirong si Ninya Lugarta, 54 anyos, biyuda, taga Barangay Labugon, ug ang habal-habal driver nga si Richard Molihon Kiyaot, 43 anyos, minyo ug taga Barangay Paknaan. Matud ni Hil Retuya, Assistant Head sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue City, nga wala pamutahan ang nagmaneho sa SUV nga mibangga sa motorsiklo nga gimaneho ni Kiyaot. Giangko ni Retuya nga adunay tinguha na nag-iya sa SUV nga makigsabot-sabot na lang sa mga kabanay sa nakalas. And in fact, we also heard nga ang kinisang suspitsado pinaagi sa iyang lawyer nakig-negotiate na pod sa ang mga biktima. Gipahibaw ni Retuya nga usa ka JO personnel si Lugarta sa usa sa mga konsehal sa Dakbayan sa Mandaue. Busa nang inlabot usab sila tungod dili basta-basta nga hit and run ang nahitabo nga mikalas og duha ka kinabuhi. Sa mga biktima nga unta dili lang sila mahaylo sa unsay mga gipangsaad tingali ingana ba kay lisod kanang kinabuhi, nakabsan gid kinabuhi ang ilahang kanang kabanay. Samtang sa pakiginabi sa telepono, gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tigpamaba sa Mandaue City Police nga sama sa team natumbok na nila ang nag-iya sa SUV. Apan, nagdumili pagbutyag samtang nagpadayon pa ang investigasyon. Nagpadayon karon ang pagsubay sa Traffic Enforcement Unit sa mga CCTV sugod sa dihang gisakyan ng SUV hangtod na sa lugar di nakuha ang sakyanan sa giparkingan ni ini. Nakakita sa pag-agi aning sakyanan and also especially sa iyahang pagnaog sa katunga subdivision and sa pagtransfer sa bodega kung asa nakita sa ato ang pulisan last kung asa kini nakapark after sa incident. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.